Mayong buntag Sugbo, mayong buntag Pilipinas. Kini ang Beyond the Headlines din atong iyagyag o ibisto ang mga abuso. Atong tabangan og pangita og solusyon ang mga problema. Ug labaw sa tanan, palanugon ang tingog sa komunidad. Adlaw karon nga Miyerkules, Pitsa 29, 2023. Mayong buntag, may udto kaniyong tanan. Maing udto, ako si Mildred Galarpe ug akong partner nga si Dudong Moralio. Mga higala, hinaot nakahimutang na mo dinha sa inyong pagpaniudto kay karong udto daghan ming mga update nga ihatag ninyo, labi na update sa nahitabong tulis ni atong Sabado. Paspas in fairness sa atong kapulisan, paspas ilang lihok, paspasad ang development sa kaso. At the same time, aduna pud kitay mga bisita dinhi sa studio diin atong hisgutan kining domestic violence. Kung ikaw usa ka biktima niini, asa ka moadto? Muna nga nausab nga atong posisyon karong yes, kay buntag ubay atong mga bisita karong udto ha. Daghang bisita nga musulod sa later on sa ingon ni Mildred mahigit about domestic violence. So importante kay ni nato nga iskutan kay hibalo kung kadaghan kay mga babae or mga ginikanan o mga inahan, mga anak na naraw sa panimalay nagtanaw kay tigpaniudto man. So angay itong mahibaw-an na uy, domestic violence na dinhi. Kay after sometimes ba ma-blinded ta ba nga kana lagi unsa ta nako nakit-ando nga don't be blinded with love nga I love man ko gikulat ako unsa ba. So mo na siya ato na siyang hisgutan unyang taud-taud mga higala, but for now adunay dakong development kagabii na ay operation ang Cebu City Police Office diin nadakpan ang alleged mastermind sa Oro Sugbu jewelry store and pawn shop kagabii dong dito sa barangay Kapyuan, bukiran ni nga dapit sa lungsod sa Argao kagabii ini nahitabo. So dunay laing suspect. So pila na, so mag-abot na sa 5 kay there were duha ka POI na persons of interest sa Mandawi last Sunday, pagka Monday doon na nadakpan nga another two intercepted nga as of now they are suspects na considered dito sa Cebu nga na just last Monday na karon sa lawa Monday kagabi Tuesday kagabi nadakpan so na search warrant gi-issue. So kuan kaning medyo kulbahinan kaya nato ning topic karon kay daking mga kuan daghang mga sa iyang pagkatao mismo daghang sa gipang kuan colorful na daghang mapagan gidahing. So ang nadakpan sa Cebu City Police Office dong gitumbok matud pa mao ang mastermind sa pagtulis sa Oro Sugbu. Ang nadakpan ma-identify na pa ni dong gid-identify naman sa police, diba? Identify na ang nadakpan mao si Jigger Heverola nga taga ang suspect nga ila si Jerome, no? Ang katong usa. But kaning naka-orange mo ni kinadakpan naman ni siya. Mo ni siya katong giservan og search warrant nga gi-issue ni gi-issue ni Judge sa Argao. Gi-issue ni Judge Noel Darren C. Damian, presiding judge sa RTC branch 26 sa Argao for violation sa Republic Act 10596. Pero pagkaroon, suspect pa lang, no? May kitang suspect. Alleged pa ito. At na ingon nga, unsa nagdunay kalagin. Mo nagini siya. Pero i-identify siya sa earlier nga suspects nga nadakpan. So, mo lang naigibasihan. So, mo na siya. So, doon na po siguro sa mga katarungan. Ni-deny ko no siya. Ni-deny siya. So, bahala na ang court anak mo kuan siguro or once nga ma-file na ni ang mga kaso. Sa ato lang ato lang iyag-iyag diri kay mo to iyag-iyag ibisto. Nga dunay nahitabo nga anini na dunay mga real person gyud nga nadakpan nga mao ni sila pero wa ta nag-ingon nga wa ta nagkuan nila nga alleged pa lang nato suspect pa lang ni sila according to of course sa mga authorities like sa police o uban pa nga mga units sa authorities. So pag after ni siya giservan og search warrant nadakpan usab sa Provincial Intelligence Unit sa Cebu City Provincial Police. Kaning si katong usa ang nagdakop ato ang Cebu City. Ang kani siya mo ni ang Cebu Provincial Office. Na pinaagi sa search warrant sa nagiluwatan ni katong sa judge from Argao.
Ang ilang sa panimay dito sa Sitio Makabayo, Barangay Kapiuan. Bukirang bahin sa Argao gihapon. Ang suspetsado giila nga si Jerome Kambarihan Daven. Siya apelyido dong ha, Daven. 37 anyos. Nakuha sa kapulisan ang usa ka 45 caliber na dunay ammunition o usa ka sleeveless nga camouflage nga naitatak nga Philippine Army. Pero it's not something ha nga may kalabutan ng Philippine Army niya ni iya lang t-shirt magala. Siya matud pa katong lalaki nga miambak sa istante sa Oro Sugbu nga paspas nga nanguha sa katubang si Spider-Man. Katubi taong inumdum ka atong video. Asa ganitong video, Frank? Katong video nga siya gitong ni ambak from outside then siya tong nanguha sa mga allegedly siya ang kuan. Makita nato sa video. O mo ni siya. See? Allegedly mao ni siya kuno. So, kani ato lang ba, personal na itong observation, no? Na, for me, nga, kumurag, taga-Sibura, no? Pero, kay balunan ba ni connection sa Any organized group. Pero ang mga kapulisan, we know nga, they're pursuing something outside Cebu, no? Hinaot nga atong matanaw na. Kay, wata kay balunan. Kay labi na nga, before this, adunay nahitabo sang tulis sa usa ka jewelry shop sa Cagayan de Oro. Na, mura-mura og mga inana nga lihok Mao og mudos ba nga Mudos, so. nanuli sakay og motor then nibalhin og auto mao tong auto na dakpan na intercept bitaw do. Sa akong giingon ganiya dred nga Atong suwek tawag si naay Arthur. ko ani kanang naani nindot kay nga mga ubang detalye nga nadunggan nato pero mas maayo nga katong nga nasa field ang makastorya ani no. Like for example at correspondent atong gitawagan si Arnold Bustamante kay si Arnold man usa ni sa atong mga correspondent sa siya man nagsubay ani so ato siyang gitawagan karon naot lang pag siya kay basin pud og nag-press con pa dito sa Regional Police Office with this development kay kagabi pa man lang ni nadakpan mga higala. Like yesterday atong episode na gitawagan ko din katubag Si Arnold. na ay kuan there's an ongoing activity ang police or press conference para pagpabelo sa development. So Padayon lang sa ta. Kaning alleged mastermind mga higala nga si Jigger Riverola, medyo may pagka-colorful ni siya og kinabuhi kay before dong kuan ni siya kanang political prisoner ba? Kanang na-prison ni siya for 7 years, a former political detainee. So after siya nakagawas, ni graduate gud ni siya, ni graduate ni siya college. It was the dean's list pagani ang iyang nakuha. And kuan ni siya kanang son of a farmer and plano ni siya mo katong we have an article ani niya 2015 no. Ni graduate ni siya sa Cebu sa CTU with a Bachelor of Arts in Local Governance and Administration. So kanang grabe sa di siya og nano kang link siya. Anong na-link? Manay dang pangutana nato kay we know nga si Jigger na sa iyang side nga probably atong ma-air niya unya dunay development no kay tanan nga na gawas atong confirm rin sa police no mo atong ginatong nga suspect kay na base sila man sa ilang base investigation base lang pod sa mga information or facts nga ilang nagather mo nang natudlo unsa ka ang what we wanted to find out is unsa ka tinuran unsa ang gibasihan well aside sa statement sa katong mga earlier suspects nga na-link unsang asan dapita nga na-appeal si Jigger niini no. Actually, si Jigger, na before nag-face ni siya og murder and arson charges, kay gi-accuse ni siya og burning kay political man ni siya, political detainee. Burning a failed trangco bus in Katmon, Cebu ni atong 2001 mga higala. He went into hiding but was arrested in 2004. Describe him as an official of the Communist Central Visayas Regional Party Committee. So, mo ni ang pero wata nagpasabutan na nga kami sa communist wata kay balo aning member magyapon siya o wala I don't know wata kay balo ana basta kay it was just mentioned as part of sa iyang background no. Pero mo ni siya after siya na release he was able to pursue studies nakahuman ni siya og katong local governance nga Bachelor of Arts at the same time ni padayon ni siya siyang pantrabaho but ang atong ano karon is nganong na-appeal siya ining maong kaso kay narabay atong dunggan pod nga connected siya nagtrabaho siya sa mga
one of Sa the kanang LGUs or sa LGU. So Oo. we kanagi subject pa na gi-confirm pa na siya, gi-verify pa na sa atong mga reporters sa field mga higala kung unsa ang affiliations ni Jigger before this nga Pero klarohon napasalingan nato siya. ni nga earlier murag dunay na hinabi na sa reporter nga i-deny na niya. I-deny siya. I-deny si Jigger sa iyang tanan. involvement ni Oo. Well, Jigger will have his time Mm-mm. in court once ma-file na ning maong kaso, no? Mao para nga wa kita sa posisyon nga mohukom ba. Nga to For lang now. nga to lang is to discuss pagbalong nga dunay development nga sa police. With that atong at this early atong wa pa magud hingpit na sulbat ang case, no. Pero nindot kayo ang development or lihok sa police kay matawag swift ba diha dayon nga pila lang kada adlaw na yung development sa ilang pag pursue sa maong Murag na kay abangan kaso. ba? Nga kay murag abang kada adlaw murag pag na rin nga unsa na kay Unsa na kay dagan, no? Murag ugma, no? murag kay daw Ingatan show nato. nga they're not sleeping. This Oh. time wa sila natulog silang trabaho. Tinood na ingon ni Arnold yesterday nga Walang tinood na. tulugan ko no ang mga Oh. agents sa regional police Oh. office to pursue In fact, no, they launched a Operation Dragnet, meaning pag human gyud sa hitabo ni declare sila nga to Seal off. seal, no, ang mga Exit exits points. like Pantalan, like Airports. airport, terminals. So doon na nato nanii dito. In fact, probably mo na hinundan siguro nga nahinahinay og kanang ka-intercept ang some of the gitawag like suspects, no, sa atong mga police. Muna with that ningon atong musalig ta sa atong authorities nga although dunay nang hitabo nga sama niini nga criminalities pero they are there to really to pursue, no, to protect us, no. In the ideal Basically. world dong, in the ideal world mo na Oh. siya, 'di ba? Ang atong kapulisan mo may muprotektar nato. Pero in fairness nila, Dred, kana sila ra pagibantayan, no? Sa mga bad elements, no? Kaning atong mga authorities, di pa na sila mo launch sa ila nga kanang operation kung pagtanaw nila apiki ang ila pong kuan, wala kuna ay presence sa mga authorities in the area. So nagplano na ni siya. So planado ang ilang mga lakang, no? Okay, nagngutana diri si Leonard Doncillo no nga unya asa naman ang alahas di ay sir gipangita pa sir. Wala pa na recover kung asa gyud Oo. ang alahas. So Oo na. for now ang na-recover ang mga armas ra. So possible nga ang katong kinsa tong wa pa nadakpan basin mo to'y nagda sa alahas. But even ang Oro Sugbu wala pa man gani sad sila kahatag Accounting. og accounting. Oh. Pilat gyud actually tanan ang Kung sa nawala. klase nga mga alahas Sa mga na klase nawa. nga mga alahas. Busa ka mo na bantay-bantay kinsay mag-online selling. O magbantay ko na ta kagapon bitaw ni siya. Atong bantayan kinsay mag-online selling og mga alahas. Oh, okay. Oh, mao na. So, while maghuwatan ni Arnold, kung unsa ang update gikan sa Regional Police Office do, atong imbitaron ning atong mga bisita basin ato ning mahisgutan ning ating aning ilahang kampanya karon. So, Frank, we'll be right back kay para among Maset up ang atong mga bisita. Bisita karon. Okay, we're back do. Yes, Kung na oo.
Orange kaayo atong set karon mga hinahila, no? So kauban nato karon si Ma'am Jane Panganiban, President sa Zonta Club of Cebu 1. Kaya kauban sa Ang 1 niya kay si naay Oo, 2. na ito. Kaya kauban sa niya si Santia Maria Luisa Rendon, Si ang Major. retired Retired. police major, si Si Nerissa, Barangay Captain Elisa. ang sa ning family name mo? Actually, Antulihaw, Barangay Captain of Budlaan, and then napo nato si Asteria Inuhardo, desk officer sa Budlaan Police, Community Police Office siguro na, no? Ang Budlaan. Okay. Siya ang VAU desk officer. VAU desk VAU officer. desk officer. VAU means violence against women. So mo na, Children. Nasa sila karon kay muhatag sila nato. Nasa sila yung mga Nasa lay kampanya do actually. Mas mayo si Ma'am Jane ang mo explain aning kampanya campaign sa But before Zonta that, Club. Ma'am Jane, Oo. ipabalo sa nato ang atong organization, ang sa mga objective o vision ba kaha. Yes. Sige. Mayong udto, kanatong tanan. Ako si Jane Panganiban, Presidente sa Zonta Club of Cebuan. Ang Zonta Club of Cebuan is a member of Zonta International worldwide. In the whole world, we have more than 1,100 clubs. And we have more than 63 in 64 countries. Sa Philippines alone, natay 85 ka clubs nagbilong sa Asia, District 17. Ang advokasya sa Zonta Club of International is service, fight against violence against women, children, and girls through service and advocacy. Sa under ana, daghan kaayo tag mga proyekto nga makatabang sa mga babayi, kababayin-an ug kabataan ug mga girls, most especially katong naabusar. So, yes. Ang akong curious ako kay, unsay membership sa Zonta? Babay, Oo. kadaghanan gyud ang member Ganahan of, ka magpa-member dong. Muna mo ako. we are mostly women, no, professionals, empowered women we call ourselves. However, because of gender equality, we also advocate that. We have already started accepting male members and also of different orientations. We are very open to that. We have wala tay sana nga bias against towards Murag that ni kuha na mo. equality. Murag ni at least alam ko ni Ibo. Yes, oo. And karon nagsugod ang 18 days of activism. I think all of us know that, no, because that is already a promulgation of our national government. Nagsugod sa Nobyembre 25, mo tapos sa December 12. Nahimo na siyang 18 days, pero sa Amerika o sa ubang country, 16 days na siya. Okay. Because the then President Gloria Macapagal Arroyo added 2 days to the 16, nahimong 18 days. Okay. So in these 18 days nga activism, unsay activities po sa Zonta ani Ma'am Jane? Nag-kick off na ta sa ato ang 18 days of activism yesterday when we had a motorcade and we moved towards Benedicto College. This is a senior high school, no? We brought a very good population commission speaker to talk to the children about early teenage pregnancy. That is a big problem. Yes, it's You know, moingon mo, ngano, unsa may kalabutan sa teenage pregnancy sa violence? Kanang mamabdos ang bata, no? Violation na sa iyang lawas. Kay mga bata pa sila, wa sila nasayod. Unsa di ay ang kahimtang sa usa ka bata nga namabdos. So it's still a violation of their freedom to a good life and education. That is what we told the children. We have to educate them about their sexuality, about the sexually transmitted diseases. Because it's very sad to know from the talk yesterday that the Philippines belongs to the 7 top countries increasing ang HIV and AIDS. We are still in the top grossing. So we have to be careful about it. Information drive gini siya labi na sa Information. atong mga kabataan, no? Nga murag medyo lisod. In fact, there was a study by the Population Commission nga taas pod ang atong rate sa teenage pregnancy niya. In fact, nahinumdum lang ko kay ang
we have another program kanang Dear Chixie. Ang letter sender is about broken promise kay namabdus man siya at 17 years old. So young, top notcher pa mi siya sa klase pero murag di kay siya top notcher sa side diri sa relationships, Sa no? kasing-kasing. Sa kasing-kasing kay murag na wala man siya kapang Panagan. kapalagang, Oo. wala siya wala niya na to Wala niya safeguard nagamit. herself. Oo nga kanang if things has happened in anak ba niya, especially sa atong kultura nga medyo lisod ang mamabdos nga wa pa ka naminyo, especially bata pa ka. So, daghan kay siya og giatiman nga mga ang stigma sa society niya. Very young, amo na asa ko pa dong. What will happen to me now? I'm still 17. Ako ba ni ipatangtang ang bata or should I continue? So, moto itan iyahang dilema kagahapon pero mo lagi base lagi sa feedback sa mga tao dahil lain gyud. Dahil lain og feedback na ipagid nganong ni Inter. So, Kasabaan pa siya. Oo, kasabaan pa but she's minor. Wala pa. Dili pa So, I think dako kay ni og ang inyong kampanya Tama, no? sa especially sa atong mga Sabi sa kabay-bayhan education, no? Side kay this is very important. Ito ang edukasyon kay ang tawag mo lang ang edukadong lungsuranon dili maabuso, di ba? Yes, knowledge is power. Power. Yun. That is one of our very big projects. Not only fighting violence, but how do you fight violence? We help in education, in health, in livelihood programs, in educating the women about the laws, the RA laws that protect them and their children. Kaya dagan man silang wanay bawaan nga naande law nga makaprotect namo. Oo. So mo na among istoryahan karon. Nga violence sa dining nahitabo. Violence sa Violence day bitaw kay you will never know nga ang violence dili lang physical violence mga higala. There's verbal. So nga tawgon kag financial pod kanang igo lang kataga ang piso paniudto dito. Sa palito piso. Dili palit tubig. So Napuday na natin. no pa. Gusto Big rin lagi race, mga panahon para sa... kanang sometimes ba kanang bitang if you're a wife kanang pag grabe kay pagtan-aw nimo sa ubos so nya na ang mindset na niyo, ako'y mahimo kay kanang minyo man ko. O nya dili siya marriage is not hindi siya prisuhan for you. Kanang it's a commitment between duha ka tawo. So at least na dinhi karon kay ang kanira ba gyud kasagaran mga violence atong kababayan na gyud na siya sa community. So ang first unit nga maka-respond gyud din sa atong rescue ating mga biktima ang atong barangay. Mao. So atong pangutan-on si Kapitan Nerissa, kap unsa man ang measures in place kung adunay mga hitabo nga inani. Kung for example, kay kanang violence against women di na one time ana nagtabo Yeah. reklamog na ay na ta, di ba? Ato sigurong i-describe usa mga ehemplo sa mga violence. Violence, oh. Ang pinaka-common nga violence kanang gikulata ka. Oh. Number 1. Ikaduha, gi-rape ka sa imong bana, pwede man na. Ug dili ka ganahan mag-sex sa imong bana, pwede ka mo balibad. Ya upugson ka, rape na siya. Of course, daghan kaayo ming statistics nga ang father rapes the children. Yes. Daghan sad na, no? Incest. Financial violence means wala ka suportahe sa imong bana or ka live-in partner. So that is also abuse. You can complain Yeah. there. O verbal abuse. Sigihan lang kag ingon nga negative nga murag mabuang na ka, bugo ka, wa kay gamit ana so ma-depression na lang ka, violence kaya po na. So daghang klase. So, muna. So makatabang siguro. Unsa man ang measures in place na do we have that sa barangay nga level? Let's say for example ako Interventions, probably. interventions na aba poy kanang kay sometimes mo lagi kanang problema magud sa pamilya yung lisod kita mo nga to ba maulta aduna ba poy monitoring nga kanang sige ginapulata maka-intervene ba ang barangay? Sige ka. So dila lang. So, mayong buntag. So, about sa violence against women, ang gibuhat sa barangay, kung na ay biktima, kay mo adto sila sa barangay. So, ang una namang buhaton, kay naagid mi private room nila. So, kay ba man mi nga, confidential gid na ang ilahang hitabo. So, ang gibuhat na ako, kay naamang kuy, kauban diri nga in charge sa bawsi.
So amo na silang ipahimutang og klaro unya amo silang interviewon kung unsang ilahang kaso nga gi-refer sa barangay. Then nakita namo kung physical ang ilahang nahitabo, gikulata sila sa ilang bana. So ang among buhaton ana kay among dadun sa pinakaduol nga ospital, ipakurasyon na mo sila, then kung moingon sila nga isyuhan na mo og BPO, so amo dayon nang isyuhan og BPO, nga gitawag og Barangay Protection Order, para sila malikay sila sa ilang bana within 15 days. Ayaw nga kuan para at So least within 15 days, custody sila sa barangay. protected. Protected sila sa barangay. So Protected sila sa barangay kay pag-isyuan ng BPO niya. Para ang iyang bana danang mupalayo sila sa iyang balay within 15 days. so si husband ang muhawa sa balay. Siya may isyuhan. Klarohon na to ha. So kung imo ning mo na kay mahitabuan ka ani dili ikaw ang muhawa sa imong balay. Ang Ang aggressor mo oy Yes. napangita nitong kapuy-an. Kay Oo. mintras manggod nga init pa og ang bana mauna siyang isyuhan gid sa BPO kay di man to paabuton nga mapatay ang asawa. So pabugnaw sa siya. So after sa 15 days ana So after 15 days pwede na siya kay isettle sila o pikihan na to ang bana unsa man na gyud ang ang most of the time. usual gyud nga ilahang ireklamo des barangay maisyuhan na no ya dili man gyud nga magbuwag gid sila na apa magikaluoy ang iyang bana. So May ang asawa. ang asawa, so ang gusto nila nga advisean ang ilahang bana ang mahimo na mo sa barangay dialogue ra gyud. Nya kun dili among i-refer sa DSWS or sa katong Laing kon mara grabe na jud kaayo ang ilahang kaso. So far sa amo ang barangay kay amo ra jud silang mahilot ba. Amo ra jud ma-advisean og ang ihang bana amo paybawon sa balaod. Kay naa may uban nga wala pa gid kay baw sa balaod sa ato ang na violation di ang mangulata no sus pastilan bisan pa siguro walay balaod pero human nga Instinct, no? instinct di gyud ka dakpon gay munal og iro kanang munal og asawa di ba Kaning naman gud si kuan no si sa barangay po niya na si Ma'am Nerissa nga sa in charge sa authorities ato siyang pangutanon kung doon na ba yung mga cases nga ilang nasugat nga naabot sa ilang level o kung sa'yo po ilang himuon no sa Ma'am Nerissa. si Ma'am Esther Ma'am Esther, no, sorry. Sa Budlaan. Kanang sa ay mang buntag yung tanan no, desk officer ko sa Barangay Budlaan. So far, ang among na-refer dito ra gyud mi naka-refer ana sa Laing or sa DSWS. Kay ni kahuman na mo og dialogue nila na may uban good nga dili pa masitol namo. So amo gid sa nang kuan na mo sa daktaas pa na mo nga kuan nga sila gyud magkuan anak magsitol didto. kanang di masettle pasabot nimo nga kanang Away ka po. kung magkita sila magsinukmagay gyud Kay namo koy uban gidto ma'am nga moadto sila nangabunog na imbes mag-eyeglass sila eyeglass sa kinulatahan. okay na shades Oo, nanay Nanay- shades sila. kanang built-in nga shades na no. So, kung kanang i-refer sa kanang low ink, unsa na siya ang low ink? Kanang Lawyers group nga Lawyers. volunteer gihapon adha sa attorney palang ka. Santiago. Law Inc. is an organization of lawyers who give their services for free Okay. and focus kay sila sa pagtabang sa mga sa mga kababayan. abuse. So kanang kung kababayan. i-refer dito, mo na kanang unsa na kanang wa na settle sa barangay Kanang after the grabe na dialogue kaayo. sa kanang grabe na jud kaayo ma'am ba. Mao na amo Kasi sa grabe gyud kay kanang grabe nga physical kanang kanang Mabunod near death na gyud. experience gyud. Need na gid sila og legal. Di na magkuli yun ba? Wala chance nga no. Kiha na ang ano. So I think mas may siguro mga mami diha, mga mama, mga nanay no nga di ta muhuwat nga mahimutag na tay built-in nga mga shades kanang speak out o di nyo patabangtan. The law is there to protect you. Si Major Major Rindon Rindon. na adinhi karon. Sa imong experience Major, unsa man gyud unsay nganong mo result og inana nga naay unsa paghitabo nga mahitabo ng domestic violence? Ang kani manggong domestic violence, sa una, sa wala pa ning mga balaod,
dili maka-intervene ang lain nga tao kay they consider it as a private crime. Pero karon with all the laws, dili na. Anybody can intervene. Ang reason ani is that sa family, no? Sa family. O between also the couples. Kay kaning usahing mag-aslabi nagpinugos, labi na og kanang na-force sila into marriage. And then, dili nila manggod makita nga kanang ilahang nabana is kanang abuser. So, the first abuse, ang ako lang panawagan gid sa mga babae is the first abuse that comes along, ang nahitabo manggod is dili ni sila mo report dayon, especially if the wives are not working. Kanang dependent Nagsaling sila, sa dependent sila silang husband. Mingo man lain sila nga kanang og ako po ni ipapriso ma'am, kinsa naman lay mo kuan sa Wait, sa pamilya. mawala man. Di ako silang giingnan nga kuan gyud, you have to report it. Anyway, the government will help you. First, you have to go to the barangay. Kaya ang barangay mo ginakimuhatag mo na sila ka ng itawag lang BPO, that is a temporary protection order for them within 15 days. Now, if grabe, aside from Laing or katong giingon ni Kap kaganina, they can also go directly to the women's desk in each municipality. Okay, ang women's desk, sila may mukaan sa kaso. Pero ang problema man God is, like me, no, before, na yung mga cases nga, sometimes there are cases nga, dili na maagi sa barangay because of the gravity of the case, diretso na sa amo. So, we are advised not to immediately file a case because there is a chance that these women will change Ikabot ang sa ilang korte. abot sa korte. Ikabot sa korte. Nya dili mo change na sila even after nga mo report sila. So kami ang among buhaton sa is we will give them their rights, ang mga balaod, amo silang explainan nga mauni ana. And then we will give them 3 days or 1 week to think it over, pursue the case or to not. pursue the case or not. Because if not, ang may tabuan ni, kami manggod nga mo file sa case, we have to prepare so many things. And then, not only prepare many things, but expenses also. So, usually, ako sila ingnon nga, kanang, sige lang, tagaan ta mo time to think it over with whether i-pursue ninyo ang case or not. So, tagaan time. Most often, di nagyud na sila mo balik. Di nagyud na sila mo balik to pursue the case, especially kung ang ilang mga, especially katong mga kasagara, katong mga walay trabaho nga mga wife. Mao na Pero siya. unsay mahitabo, for example, kay mo gito Indian kasagaran miingon nga kanang kung ako ni siyang ipapriso, kinsa may mo take care sa akong pamilya. Kung mo-pursue gid siya, is there a government assistance nga mo take care sa panginahanglan sa mga bata nga nabiyaan or Pwede na may mapugos trabaho gid ang gihapon inahan, ang no? papa sa pagsuporta. Unsay mechanism ana niya? Kuan yun, kanang filean man gina silang case. Kay ang court may mo decide nga the father will continue to support the wife, no? Case at the same time, ikaduha is that the DSWD every time na ay case present yun na sila. Present na sila kay they are the ones who will help that victim first. So mo na siya. Pero mo na nga dili man makahatag og help ang husband, dili mapugos without the court decision. So kung mo decide ang wife to file a case, then the court will take over. So that would be the time nga tagaan sila og kanang itawag lang permanent order. Red mo na, Red nga, no, doon na yung mga complicated po usahay ang makasabot ko ni Major Rindon nga yung siya nga masahay lang oras o dahil prepare na niya mo di lang mo dayon bitaw ang di mo dayon so nakasabot kay ko na niya nakasabot tangan ang ubang mga asawa labi na ganang way trabaho ilang ba na trabaho na yung mga anak ang pagbati ko ang di na mabiya sa imong mga anak nga kasi magsuporta ang worst is nagdiman tag suporta ang bana way trabaho. No. Gusto may asawa ng trabaho. Just wondering if a wife is a nagger, can the husband file a case of verbal abuse? About to asa na. Mura kay Salamat. daghanan may guwan ni nagger dong. Pwede ba sa kunong mukya may numdum kinami kauban sa una nga kanang inana ba kanang
Siya ay gina-violate. Asa kung reklamo ni be? Asa, pag So, the answer, doon ay answer, Okay. ana. Kaning lalaki, daghan man yun pong abuser nga mga babae, no? Sir. Dili nila ma-avail ang voucher. Adto sila mo reklamo sa court or sa kanang sa revised penal code. Pwede sila mo file og case against sa ilang wife nga physically abuse or verbally abuse sila. Murag, mauupod ko ng laki mo, reklamo, may Bitaw. kadako kalalaki, ni mong buwan kadako, ni mong lawas reklamo, kag verbal abuse. Major, So, ano kaya natin pangutahan niya kanin. For the sake of discussion lang po niya akong pangutahan ng good mo. Okay, na-mention earlier to ni Ma'am Jane, nga ingon siya nga kinds of violence. Yeah, you mentioned nga, doon ay violence nga ang asawa, pugson o pakiksex. Kanang, that's Rape. for rape. Pero Yes, there rape. are cases nga ang asawa mamugos po sa bana. Rape gyapon. Rape gap? Rape yapon. Pero kasagaran man gud sa bana pugson sa asawa, ganahan man sila. Ampay. So, bottom line, anak, basta ganahan na mong duha, kasi wrong. Wrong, nothing Okay, wrong. Pero ni Balibat, man siya, pero Oh. wala gina. Kung sakto na, nga it's considered rape, kay against man sa imong will. Yeah. Consider siya niya, kanang right na, imo nang right, Human as a right. wife, imo Human. nang right, nga, mabalibat initially. Pero along the way, okay. Ito ang anak ko na. kaning imuha na siyang right ba Oh. nga kanang dili ka pa nag-iya. You're Bitaw, married no. but dili ka pa Yeah. nag-iya sa usa Correct. ka tawo. Yeah, You're being correct. treated as a Correct. slave. Ah, Ganun siya correct. siguro ato nang I Klaruhan. hope masabtan na siya sa mga spouses. Nga even if you are married, it doesn't mean nga kuhaan ang imong katungod imong spouse. Ug unsay dili ka pwede magsulob ana kay inana ikay magdiktar ka nang murag dili sad siguro na siya. Ano no, as long as wa lang sa nagpakauaw imong asawa sa iyang sulubon, pero tagaan mo siya og katungod nga dili mawa ang iyang identity as a person. Kana siya. Kay kung ikaw na yung magdiktar ana, wala imong gipangita dili asawa, robot imong gipangita. Robot. Correct, Ang correct. isa na to Sinong kalimtan nga sa domestic setting ba nato ba kadaghanan ang mga asawa nga way trabaho tinuod they are not making income but nagtrabaho na sila sa ila Okay. sila nang laba Sakto, oh. nagluto Labo pa na sa Oh, HR labo. job Oh. ma'am. naghakot og correct. tubig kay walay tubig no alsa ug bugat Correct. usay mandawat paglabada so at the end of the day sabton unta pod nga kapoy na kay sila kapoy na kay ang asawa so unta ang bana mo sabot pod no Nga, dili sa tanang panahon pwede ka sir. oh. Dili Pwede. sa tanang panahon pag schedule. Pero wala to. We have to respect each other bitaw. Yeah. Kay kanang Kana. respeto mo mong gid nay foundation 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 sa sa love. inyong Relationship. relationship. Makita po na sa inyong mga anak. Yes. Correct, Sa correct. taog isa. Correct, correct. O na siya. So ang kaning kay 18 days magining ato lahi mo gid ta. May tabuan. Unsay mga activities ani Activities. niya ma'am? so the other activity we have is education yes. so ang education we support the public schools no we realize nga ang atong public school graduates they do not have the opportunity of private school graduates nga makasud gyud kay sila mga mayang eskwelahan ang uban gani mahumag pagkahuman og high school di na magpadayon og college Nay capacity. because of the financial capacity. So, ang atong nindot kay nga programa which is sustainable, which was started during the pandemic, we are happy to say it was funded for that first year by the Ever Garcia Foundation. We chose 10 top women, female public high school students. They all graduated valedictorian sa salutatorian, no? And then they're very active sa ilahang kanang extracurricular na sila community service. We chose 10 of them and then we give them a we call it a gift, no? It's not a scholarship, but at least we give them 20,000 and many of them were so happy kaya finally kuno makapalit na silang laptop. Which is the most necessary at this time, no? Yes. So, una libro raman ni, pero karon kay hanlan na jud ang laptop. Sa una, ang laptop luxury na siya. Oh, Pero necessity karon, na. wa gyud di gyud pwede mo eskwela ka karon nga way laptop kay ang maisa mo ni mingon naman nga
Sige. O, Pangitaan i-email na ninyo. O i-email. Saan yung mag-email? O wa kay laptop o wala kay smartphone. So, kanang challenge yun na siya. Kay kaning ani mga butanga po, least po nga priority sa gastuhan sa usa ka pamilya. Anti man during the pandemic, everybody was doing modules. Yes. Wala yung physical. So tanan modules nya kanang diha may usa ka top HSG nga taga-guba sa dapit sa Balamban guba no. Talampan. Then luoy kay siya kay ano. Siya nga ma'am, I studied through sa iyang Cellphone. smartphone pero di na niya nga sa smartphone. Huwag pa kuno siya. Then lagi siya yung number of hours lang allowed to use. Then mo dagan pagit ko siya lugar nga na ay wifi. Signal. Nya wa pag isuga. Pagkuhan pa kuno sa kandila. Luoy jud kaayo pero bright kay nga bata. Bright jud nga bata niya nalipay kaayo may nga nakadaog siya na appeal siya. Nya nakadawat siya og 20,000. Unsa may imong buhatos 20? Palitan jud kog laptop mama siya. See, Pinindot, ano? how much may make a difference ba? Mo na no sa kanang atong mga estudyante din nga nag-awas sa inyong abunda tan-awa unsa ang kaagi sa atong mga less privileged na Yes. unsa ilang angay agian para mahuman lang og high school. So may gani kay naapoy zonta nga nay mga programa inani nga makasuporta in town sa atong mga less privileged nga mga estudyante labi na sa atong public schools. Aside from education, ma'am, kung sa pala. Another program we have is called the livelihood program. Si Kap ni Risa can vouch for that because adapted barangay na mo ang barangay Budlaan. One of the programs we did was to teach the barangay Budlaan women how to sew. So kabalo na sila manahi, na sila yung sewing machine. Donated sa to mga sewing machine Kap, no? Unya, nindot kaayo nahitabo kay ngano nakabalo na sila tahi. During the pandemic, nagamit yun ang ilang skills kay gipatahi sila nanahi sa mga PPEs. PPEs Kay gamit magay ang PPE sa ano. Time. Say, naglisod, mahal ko kayo palito ng PPE, di ba? So, one of the project we did was, namalit may panapton, yato dito nila, nanahi sila PPEs. Ang mga doctors mo namalit. So, nagamit po ang ilang skills. Nabuhi sa gitintawon sila during the time of COVID. Kaya lockdown pa yan. You want to Naka-income gyud ang amo ang mga women's group. So nako kay mi pasalamat sa Zonta kay tungod anto lisod ba kay to during pandemic. Lockdown. Lockdown. So tungod anto nga ilang programa, ilang support about sa livelihood. So nakatabang gid sa ilang pamilya. Naka-income sila. Ayun na lang. Pila ni ka women dito sa inyong So barangay? far karon sir kay 500 plus. Daghan na. Daghan di ay. Yan Zonta since 2002 ang ilang ang pagka-partner. Another one that's upcoming is our microfinancing program. Bago na siya nga buhat. Kaduha na ni. Kaduha na namo, no? Nakahima. So we will now teach the women of Budlaan entrepreneurship. So Kaya naman sila skills. Yes. Oo. So mag-present sila sa ilang project. Unsa man. Nami screening. Yeah. Mga business women, daga man may business women sa Zonta, tuluan na mo sila. How can you make money? How can you use your money, budgeting? So that's another program we're giving sa livelihood. Pagkabulahan sa budlaan. Yes. Bulahan ang budlaan. Bulahan. Not Tungkol that sa kay Zonta. health, we also teach health. Kay health is important. That is another program we have. Health, no? Importante kayong health, good ma'am. Yes. Another program sa Zonta is environment. Importante pa. Because in the statistics, we found out in Zonta that due to the changing weather and environment, women are the most affected. Always. Yun. Always. So we have to find ways nga unsaon na to pag tabang sa ato environment nga ma-improve para ang women di maglisod. Kanyang environment, ginalag all stakeholders. No? Kita tanang stakeholders Yes, na everyone. Everyone kay Especially katong kita bugod gahapon do nga, there's ang Biasong is the last patch of mangroves in ano niya. Kaya bawag In kita Talisay City. kanang mangrove mo na siya barrier for tidal wave na. And that's where the This fish Fish nga naman, makakailahan mo. Nagkaroon pila lang ka Yes. hektarya ang nabilin. So, pila na lang, less than 1 hectare na lang Oo, po. okay. Because of
dapat atong Urban nabawaan nga development. wala development along the coastal area labi na kanang mga Housing. kanang mga housing. Giputol siya. Worst is ang uban giputol daw ginong Christmas tree. So kana part na siya sa lack of education Oo. nga kani siya kanang ginang mga mangroves dili na siya nitubo lang diha mga higala no purpose. na ay purpose nga nung naana sila na in fact mag tree planting pa man gani para mupadayon og Mangrove planting, no? Oo. In fact karon ang siselect nag tree planting sila karon og mangrove katong rehabilitation na affected katong Maayo. area nga ano. So kanang importante kay ang mangroves, importante kay environment tinuod gyud na kay kung naay baha, naay kuan ang magsagubang gid taon ang mga mama man. Mao'y mangita og paagi nga masalba na tanan ang inyong mga Yes, butang. that's So it's women gyud ang pinaka-distress ana ang mga And panahon. so what we did was also sa environment, nag-invite sa mi sa Talisay City, sa tanan barangay sa Talisay, nagpa-infographics contest ta ang barangay personnel ipa-pledge nato naghatag tag mga seedlings para mag-tree planting. Sa Budlaan po nag-tree planting po mi dito 1,000 trees. Ako rin pang tree planting, kinahanglan gid siya og kanang sakto nga management kaya ako may edad naman ko since high school. Since high school. Gusto ko ng tree planting kay kaning sa eskwelahan lagi niya. Og gikan nitong panahon na hangtod karon, imagine ko nga lasang na to ni dapita. Di man gyapon. Nagsigim ka tree planting. So there's something in it or I know Sakto na. wrong or No, that's why we invited si Councilor Nestor Archival, who is a advocate yun for green living. We have invited him several times to educate the public. Kaya nila naman ko na magtanong ka ba ni mabuhi. Biya. So nagyud ko na naikihanlan nga unsang klase nga soil, unsang kalaw. Unsa nga klase nga tanong ang Yes, nga mo kay buhi. naman sa mga tanong nga instead nga musulb sa atong environment, makadaot. makadaot kay kusog musuyop sa water, Correct. unya na El Nino na ginahanglan na batag tubig. So kana instead na makatabang makadugang sa problema. So kana katong mga kumpanya, mga kuan, mga groups nga mag-plan og tree planting mo coordinate sa atong mga experts kung unsa nga klase nga seedling atong itanong kay nindot What else? kina nga project ang tree planting kay matud pa ni Cesar Ibanez diri in Cebu Island reforestation is a must to save the environment. Sakto So na, dili sir. lang tree planting, reforestation yun. And reforestation means atong i-plan og klaro ang atong urban development. Or magbalik-balik ta og Og tree tanom. planting. Imagine ka, Kay lasang na munta ni. Kita sa katinguan nga ni Murundong na nato ilasang sa imong mga tinanom. Oh, Sakto yung gadong lasang na ta wa man gi bisag el sa lasang do. oh, sige mag-tree planting gyapon. May kahumanan. May So, kahumanan. na siya, no? So aside sa There's environment, another one that we also do. We also give talks, no? Talks on the RA 9262 laws. Unsa na siya law? 9262 is a Bausi law. It tells you the rights of the woman. Nindot kaya na siya nga law kay when you know that, di na ka mahadlok. Kay one of the nice laws there gani, og neighbor ka sa gi-abuse, pwede ka musumbong. Nga, di ka pwede makiha. You are protected. Kay you are a concerned citizen. Imong, di man musumbong ang asawa, ang silingan mo ni Anto, dili ka makiha. Kay maayo ang imong gibuhat. Protected ka sa law. but if that case, maka-intervene ang barangay, anak ma'am. Pwede intervene. Intervene. Oh, Ang nya, kay mahadlok na di mi na nimuli kayo na mahadlok yun ang spouse. mahadlok. Kay mo lagi na ang kanang fear ba nga na siya 5 ka anak. So na lang na pero nangutan na diri si Archie dog wala man matubag tong mga yung sustento sa bana nga walay trabaho. Wala ko no natubag. Tinood. Kung wag kay mabayad ang bana kay otro pong may trabaho yang asawa dito yung nakita pero di gyud kay igo ang iyang kita. Then what we do kay women empowerment man we focus on the woman and the child. Now, if the child is abused also, doon na mong patay mga ang DSWD o rescue homes. Correct. Na yung DSWS, kuhaon ng mga bata, dagon ato mga homes, mga bata. Then there's these homes will protect the children. In other words,
ang Zonta mo facilitate. Oo. Not facilitate, doon na lang tayo mga adopted homes. For example, one of our adopted homes is Bonita Homes for Girls in Talamban. This is a home of 68, currently, 65 to 68 rape victims. These children from age 3, some of them, sa 3 pa lang rape na. 10 years old, rape na. Once ma-discover ni DSWS, ang social worker will file ako kuwaon ng bata from the home. Kaya di ni mo kuwaon, di na mahuman ang rape. Sige, yun na. So, dadon na siya, gidaan na siya dito sa Bonita Homes, adopted na nato. So, in other words, unsa may pasabot kung adopted, we provide them kanang the knowledge ba, unsa ang laws nga nag-protect nila, no? Kinamantay abogado pod nga member nato, no? We also give them the help. Okay, they need psychological help, Intervention, then dental help. Yeah, sometimes ka na lang give them an activity to show them that they are loved. Kay trauma man sila. Yes, and a secure Traumatic. place actually. Secure place. They are protected. They're mga madre may nagdaan na missionaries of the Mary Queen of Heaven. So we do not have the resources to support it 100%. Pero we try to see kung saan mo mahimo nga makatabang nila nga through our network also. Yeah. Like this December 10, there are already personal donations. For example, ako, I'll donate 20 boxes of clothes to them. No, used clothes, but nice clothes. Another son dyan will donate 3 laptops. Kaya need silang laptop. Anak, bitaw. Yan na ay muhatag po og personal care kits. Kaya they need it. So, Kuha wala. na Pindot may na, panginahanglan ng Oo. kababayan. Initiatives from kanang na sobra gamay pud ba? Oh, Nga doon na share. may sobra mo. Dawat yun sila. Kanang no padung Pasko. So Oh. time of giving, well actually ang time sa pag-give dili man siya Pasko lang no, pero kanang murag na ay Spirit of God. kuan ba na extra bitaw nga biktima biya ni ang atong Victims pagsugyan. ni sila. They are victims and they went through trauma gyud. So ang kanilang feeling nga naay mga tao nga dili nila They're kaila nga loved. mumatag kanang ay importante pa ko kanang inaanak nga feeling kanang I think you can lisod ang pag-express of love to others kung you cannot love yourself. So mo gina I think ato na silang tagaan o kinana nga capacity nga they learn to love themselves again. Yes. Na mutuo sila sila mga kagalingon na pinaani-ani nga mga programa. So kamo diha nga adunay mga extra nga mga sinina, extra mga sapatos, whatever extra do you O have. dawat may. Kaya mo nang ihatag. ang Zonta para ila sa mahatag dito sa atong mga biktima nga mga kababayan. Unya, with that, asa man nato i-kuan. Asa kumuya kung magpuan. Kasi ari na magtapok. We will provide you our number, office number, and contact number. Then, kanang maka-arrange na lang. Makastorya kung Asa ihatod. Oo. asa ma-pick up. Asa ma-pick up. Thank you, gyud kaayo sa mutabang. Mao gyud daan, Any thank help? you daan. If you have extra gyud, ayo gyud kalimti nga. Daghang kayong mga swerte pod nga blessed nga mga tao diha. So out of the richness of your heart and the blessings that God has given you ba, share it. That was the gospel last Sunday, di ba? Yeah. Whatever you do to the least of my brethren, you do unto me. Di ba? The more you give, The the more you receive. Yeah. Oh, muna. Tagai ko niya dum ha. Ha? Tagai O ko niya. paniudto, pati paniudto. Sabi ko sa niyo, humba. Bahala na mong hiwa sa Time humba. check ko dong, it's already 1 o'clock. So, mga pahinapos na to nga Usa-usa ninyo, no? Before ta mo wrap up sa itong program. So ako, as president of Zonta Club of Cebuan, we are very grateful for this opportunity nga gihatag sa Sunstar namo sa pagsibya no sa amo ang kalihukan. I know that there are many women out there nga nagkinghalagtabang. So palihog lang ayo mo kahadlok kay the law is behind you and then be strong. Kay kanang ang babae karon ba dili na dapat nga ginagkuantan kanang giput down no. Be strong, no, for your family and your children. Okay, sa akong side, being a former member of the Philippine National Police, please do not be afraid to go to your women's desk. They are very much willing to help you out. And then also to your barangay. So ayon na mo ka ulaw nga moadto sa women's desk, moadto sa barangay
for your case, special abuse mo, psychologically, emotionally, physically, ayaw jud mo kaulaw, and don't be afraid because the government is behind you. And we have laws nga nag-protect ninyo. Okay, thank you. Imong panawagan sa the blessed Budlaan. Shout out dito. So, para ako lang ika-istorya, isip inahan ko sa barangay. So, kung na ay mga victim sa mga women sa barangay Budaan, so, ayaw mo og isa na lang? Kahadlok pagduol sa barangay kay naamang ko'y about desk officer nga mo assist ninyo. So, dili na karon panahon nga inyong itago ang inyong kaugalingon nga sige mo kulata, kung dili duol mo sa barangay kay naagid mi anda mo serbisyo kaninyo 24 hours in service. Yeah, see? See? Nga ako, walang ko'y lang mahimong kay. Guest officer ko, ako may tigsao anak ko. Mga ko lang yung ikaingon yung mga kababayan, speak out. Ayaw ninyong itago-tago inyong mga problema. Share it. Kaya rin matabangan mo na mo. Salamat. Mo na Dred nga ako personally love gina ko ang meme kay ingon lang mamas boy ko. Love gina akong mama. Bago lang gini taliwan sa laing kinabuhi. Okay. Mga this year lang niya love sa ako ang asawa. Di sa kumabugos. Ano yun? Na tayo igong oras sa katong mga wala nakaabot sa wala nakasugod sa atong programa, pwede ninyong makita og balik sa among Facebook pages. Pangitaa lang ang Beyond the Headlines, makita ninyo sa Sunstar Cebu, sa Super Balita ug Sunstar Philippines. At the same time, naasad makita sa ninyo katong mga nasa YouTube, naa dito pangitaa lang ang Sunstar Web TV nga channel. Ug katong busy kaayo nga ma-disrupt yun sila pagtanaw, pwede mi ninyong paminawon. Pangitaa lang ang Beyond the Headlines sa Spotify, sa Apple Podcast o sa Google Podcast. Ug katong wala nakahatag og update si Arnold Bustamante, I'm sure aduna gyud nay dakong istorya behind that. Tan bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph alang sa update ni adtong Oro Sugbu nga tulis kay mas daghan kayong detalye nga wa na to mahisguti kay wala si Arnold mga higala. Niya mabasa ninyo na sa Super Balita ugma o Sunstar Cebu muna nga palit mo sa newspaper na Super Balita sa Bisaya o Sunstar Cebu nga English kay naa dito niya atong update nga medyo atong giatangan ganiha. Okay. No? And then ang kuansad katong unsaon pag-contact ang Zonta ato nang i-post later sa atong Facebook page kung katong mga adunay ikahatag asa ninyo ihatag para it will go a long way ang inyong blessings nga i-share mga higala. Dinhi na lang mi kutob ni Dudong hangtod ugma mga higala kauban na mo ang mga kababayinan sa Zonta Club. Ako si Mildred Galarpe. Ako si Dudong Moralio, mayong Ayun lang. hapon kaninyong tanan.